Dipsy. Dipsy. Poo. Ali mama ngali. Ali mama, uban-uban wang kang mamang. Ha? Uban-uban man kang mamang lagi. Try mo mga igsuno naggiat oh. Wow. Manguha ko miracle fruit. Native miracle fruit. Kay magluto ko, kay manambal ko. Tadading kay bugat ang akong ulo. Ti mailhan nga hinog na. Kana siya, hilaw pa na siya kay green. Kana ang duha, hinog na. Kana hinog na, kana hilaw pa, hilaw, green, kana hinog na. Kana hinog na. Nasa kong likod, kana hilaw. Kana hinog na kaayo, kani hinog na kaayo. Ito pa mga hinog. Ito pa mga hinog. Napao hinog. Na kana hinog na. Kaayo. Yes. Here we go. Manguha ta. Kay magluto ta. Magluto ta. Oh, miracle. This is miracle fruit. Miracle fruit. This time is sweeter. Kani kay dako. Tabi ako kuyang nahulog. Tagpot. Bring arinda. Kay raminang bunga. Kay rami ng bunga. Ay, shoot. One, two, three, 4, 5. 5, 6, 7 ang kunin ko. Ay. Quiet. Uy, ay sige, shout diya kay na si Manghod. Dili mag-shout ba kay na si Manghod natulog. Morning like this. Some people wait a lot time. Malapit na. 7. Oh my God, nahulog. Oh my God, ang layo. Oh my God. God. Na-fall down sa baba, oh. Kuha na ng tag-utro. Dami pa dun, oh. Kaso, habog na kaayo. Hindi lang ta sa ubos-ubos kay may magunit og camera. Para 7. Ay naman diri. Hindi. Yeah. We go down. Preparing to go down. Okay. Magluto pa ko. I will make some miracle fruit juice. Kay manambal ta, kay gore na ta. Yeah. Thank you, Miracle. Thank you so much for watching my YouTube channel. Later, I will upload the while I am cooking. Sangit man akong tiil. Yeah.
siya. Pag hinog na siya, dali ra siya mabuak o. Buak na siya. Hinog na kaayo. Di mailhan nga hinog na siya. Later, magluto ko. Kita na ko sa inyo na magluto ko. Okay?